Ikaw ang aming labay. Kapit sa kadali. Paminawa ko. Ulabay radyo ng tanan. Susama karon. Kami agira ka. Ang uban, mulabay radyo. Ang uban, muhapit, maminaw kadali, pero mulakaw. Ang uban muhapit, musangpit apan dili pud mudugay. Ang uban, ibati, apan mulabay ra, pahiping gibati. Mulabay ra ning ulan, susama sa usa ka buhing sapa. Dinhi jud siya mulabay apan sa pipila ka panahon, manggita siya bagong agianan, apan mobalik, labi nang makuratan susama sa usa ka dakong ulan. Gihimuan man kinig bato ug semento aron mamahimong tinubdan sa tubig sa ubang uma o industriya. Wa damha lumalabay ang panahon na puno na pudnig salin nga yuta mao nga mabaw na. Usahay sa usa ka lumalabay na panahon, hikalimtan. Ang tubig nga lumalabay, matakilpo, madamag, matakilpo ang baha o madamag sila kay dunay nakabara nga pader, yuta, balay. Mangita dyan ni sila agianan. Usahay, matansya nato ang paglabay sa ulan. Bisa na pagbaha, apan para sa katigulangan, nga kung asa buhi pa ang kinaiyahan, nagbarog pa ang mga dagkong kahoy sa bukid, o bisa nagtukong ang kahoy sa dapnin sa sapa. Apan kuyaw ang tao, gilabnot, gihagbas o giilisan og bagong tanom. Saging, palm trees, o uban pagtanom nga, mulabay rapod, pero taphaw, mabawra ang ugat. Lumalabay ang tanan lumalabay, susama sa ulan, duha tulo ka adlaw, susama sa baha, mukalma rapod ang ulan, mukalma rapod ang baha. Muundang, muinit, muulan na pod, ang paghinlo, ang pagwaswas, sa lapok na mitapot sa sanina, sapatos o mga butang sa panimalay. Ang lapok, grabe. Dili lang sa mulabay, magpabiling mansa. Pero katawanan, kung walay ulan, mga suko ta. Kung puro ulan, mga suko po ta. Apan, panahon sa tag-init, dili lalim. Mangliki ang yuta. Apan sa dilubyo nga susama ni ini, usay mamahimong kontrabida ang kinayahan. Ang lunok. Ingon sila, mas maayo pa ang makawatan kay sa masunugan, kay duna pa'y nabilin. Apan sa baha, dunay mabilin ang lapok o lunok o baha. Dili lang dunay mabilin, magpabilin og kalisod sa mga mag-uuma, sa pamilya, nga nahim yaning suba, sa yuta nga humok, nga nahimong bagong dulaanan sa mga dunay utok. Maayo sa ekonomiya. Kay baluta nga mubuo ato kinabuhi sa kalibutan. Apan sa atong paglabay, ubanan natong pagpakabana. Dili lang sa pagpakabana sa bagong panahon, apan pag-ila sa kasaysayan sa kinaiyahan. Ingon sila ang suba, mubaling na daw nig laing dalan. Bisan ang usa ka dakong ulan o baha, mubalik daw ni iniguman sa napulo ka tuig. Apan napasayo sila, napugos ang panahon, kay dili na balanse ang kalibutan. Walay musuib sa tubig, walay kaptan ang tubig kumubaha. Ingon sila, maayong ulan kay ang katilingban, iyang hinluan, banwasan, apan lahi nga lumalabay. Gusto pud ni sila muhapit sa mga luna na malinawon. Apan sa hugaw, kinahanglan pud nato og tubig. Kinahanglan nato og tubig karon hugasan, banwasan ang gilapok nga tsinela, sapatos, sanina, salog nga gamit, pader o mismong balay. Kinahanglan nato og tubig sa dam, sapa, irrigation, sa gripo.
mulabay ra ang suba. Mulabay ra jud ang tubig sa suba. Halukan niya ang bato, magpabilin pud siya marka sa iyang halok. Marka sa halok sa imong pader. Matuod nga lalum ang baha taga-tuig. Apan milabay ra jud tong tawo nga nagtugot nga tukuran ning mga basaon nga luna yuta. Usa kining pahinumdum kaning dulubyo trahedya sa kula kung si tawag nila. Apan sakit bation sa mag-uuma kung iyang palay o basakan lunop na. Ang balay nga nagkinto-kinto daplin suba. Say matakil po yun. Muuban dito sa sug, sa suba. Ang tulay, nagdenduyan na lang yung tao sa suba. Natarog yun ang tanan. Unta matarog ang tanan. Painundong nga lumalabay ra jud ta. Swerte ang uban kay labyan ra. Ang uban labyan ra jud. Ang uban labyan apan nagpabiling isog ligon lumalabay ang tanan. Pahinula lang ta kay kusog ang sug, kusog ang balod. Susama sa tubig sa sapa o labay ra. Sama sa jeep, kotse, sakyanan, politiko, truck, motor, bangka, kapitan, balsa, jet ski, mulabay ra pud sila. Apan ang yuta, sapa, paglabyan sa tubig, mausab ang itsura. Maturog jud, no? Bisan ang pinakabugat nga bato sa ilawom, maturog jud, maalsa, nya, muligin, masibog jud. Yang yuta nga nagsandig ra sa buntod, mubigay ra jud. Susama sa kahoy nga mukapyut kini sa yuta pa ng ugat kung wala na hawiran, tugnaw ra ba? Mubuhi kini og mulabay pud sa kalibutan. Musabay saya sa nag-aguros nga tubig. Padulong dito sa lawod. Padulong dito sa lawod, sa dagat. Apan ang uban na sangit. Nya magpabilin. Ang uban, musangpit lang, pero mulahos ra jud. Apan ang uban, wala nagpahibalo. Ang lumalabay ang tanan. Say mahimo na ng tanggapnod. Dito daplin suba. O daplin sa dagat. Ay, Ginoo ko. Maayo. Dunay adlaw. Dunay adlaw.